Maadjong adlaw kanatong tanan guys. So karong adlaw guys is makalibre ka jud og snack ni mga bata dares kanang eskwelahan, dares among gi panindahan guys. Kay gihurot og pakjaw ni ati ag ahong paninda tanan. So lipay ka ko guys kay nahurot gajud ni among mga paninda gikan sa among gi luto nga turon, sa among gigama nga skindi, sa tanan gibaligya nga mani kanang naay katong ang magigama nga kanang yema, mga makaon nga tanan basta gihurot ni Ate Jo o pakjaw tanan. Kay karong adlaw guys is birthday ni Ate Venus og ni Andrea. Salamat ka Ate Jo sa imong gi kuante kanang gi panghatag nga free snacks sa mga bata dari sa eskwelahan ug sa mga classmate pud ni Kimi-Kimi to gihatdan sila Papa-Gabriel og kanang naay mga pagkaon. So dahil ate, daghan gajud salamat ti nalipay yung taon og mga chikiting galumba gajud sila deo na kay pagkaybaw nila nga gipanghatag na mo og kanang kuan free lagi kay free nga snacks ag mga kuan nang deo gajud sila ti. Salamat ka Ate Jo. Kanatanan guys, ug sa inyo nakita na rin sa lamisa gipanghatag gajud tanan sa mga bata. Salamat ka Jote. Unsa ka mga fried chicken tuwa gipanghatag kay among kuan ug kinsa tong way mga sudan hands up aran daghana ka jud nang hands up mga bata oy. So happy birthday Ate Venus and Andrea and more birthdays to come sa inyohang kinabuhi and good health always. Mora gajud na kanunay nato i kuan kanang ampo nga hatagan ta kam nagmajong panglawas kay mora man gajud atong kanang ginansya daning daning kalibutan na mora gajud atong bugtong kuan ba no kay importante gajud ang atong good health always gajud. So ang mga chikiting is mo nagitagsaan ni taon na sila og turon jagaban kuan og depende sa maabtan nila, depende sa ilang maabtan nga kanang nay pagkaon kay agubanda na wala yung taon makaabot ang gubanda na. So kanang mga makaon pa na nga napas lamisa panghatag pa naghurot. So lipay ka jud sila tanan sa mga kanang nadawat nila. Daghan ka jud salamat ti Jo, grabe ka jud. Parang ka jud lipadja sa mga bata. So sa ate nakakita na dani nga kanang nay kuan na kay tawag mas ate na aning time. Salamat ka jud ti Jo, daghan ka jud nalipay nga mga chikiting. Grabe ka jud. Aguban kay ni nga manti wa na minabinli. Saan man gajud nga nawahiman sila. Jadi mapud sila na maapod kay grabe bajan daghana yung tawag estudyante dari eskwelahan. So importante to ana hatagan yung taon po ng mga classmate ni Kim ug mga makaon. So diyan ate salamat ka adjo. And God bless og more birthdays to come pa nila sa Ate Venus og ni Andrea. Especially ang majong panglawas gajud sa kanunay magajud na kanunay ang puti. Salamat ka Jote. Na di ka jud kuha mga kuha sa mga bata na ilahang kalipay ka jud mailhan ka jud nimo sila mga naw. So na nag-distribute ni Papa Gabriel ag kanang na chicken guban na pagbitbit ra nila kay nagkabalisan na yung tao nung itag sa pagsud og salupin bitaw. Salamat ka jud ti Jo unja na grabe jud yung tao ang lipad sa mga bata. Salamat ka jud lami ka jud daghan ba ngay ni makita sila nga pagkakaon ni taon sila kanang naikuan kay panagsara lagi yung taon. Kasagaran din taon daris ka nang naikuan eskwelahan kay ang mga bata uban din na taon makapalik kay pilar lagi taon pay kanang bawon ni 5-5 nga naman ang agamang mga bligja dari kasagaran tag 5 kay kanang para may maabot sa mga bata ba 5-5 nga na kayo mabaligja tag 10 na Ginoo ko di ka pod mga bata pero karon grabe gid nila lipadja ti tapukan gid nila kay na may libre gipa free snacks man sila ni ate. Salamat ka Jote Jo og daghan pang blessings nga mobalik diha ni Jote labi nang majong panglawas sa tibok pamilya og amping mo kanunay diha ti sa Ohio USA and amping mo kanunay diha sa ijong kada adlaw nga mga lakaw labi na sa ijong pagpadong sa ijong trabaho. Salamat ka Jote.
So nahuman na gadzad mi og pang-distribute sa mga makaon sa mga chikiting and ning bundak ag uwan pagkahuman grabe gadzang kasagas uwan pagkahuman jud og pang kuan nay resist sa mga bata ning bundak ag kinakasagan nga uwan ja to natin nahuman na gadzad na og distribute ang mga makaon free snacks para sa mga chikiting daghan gadzon salamat Jo and God bless and more birthdays to come pa nila sa Ate Venus and Andrea salamat kadyo te amping mo kanunay diha. So guys, dahil na Miss Bay, nanguli na Miss Papa Gabriel, unja. Yan pa ang mga kuyas, mapipagabot karon si Kimi-Kimi pod. O si Kuya Gael pa dahil rin abot si Kimi. Tapos dato man nagikuha. Unja, karon magluto mi dani dia. Amang iskabitsihan ning amang isda nga saminan. Uy, kajo man nga lutoon doon guys, iskabitsi. Para sa amang iskabitsi. Ha ba, iskabitsi. Basta kay, dari sa amang akay, pinagahi man ganing amang. So magluto mi karon guys og iskabitsi. Dari sa makay iskabitsi. Basta kay mo na. Magluto mi karon og iskabitsi guys para sa mong panihapon enja para panis kuanlas Ate Venus og ni Andrea silang birthday. Mapansit to meron. Ito maprito na to sa gawas asa ni pritohon. Asa ni pritohon dari sa gawas. Kay na may kaha na ring dako. Kung kawa na mong dako. Salamat dai ka Jo. Daghan ka salamat ti Jo sa imong gi hatag nga pasnak sa mga bata. Di pa jud kajog machikiting ganihan dito sa eskwelahan te. Grabe ka jud. Arang gajang bibuhas mga bata ganina. Salamat ka te. Wala ko ka video kay na busy man. Medyo na blurred ag kanang na ay video kay toto cellphone nga usa katong daan namang cellphone ba. Salamat ka te. Happy birthday again, Ate Venus and Andrea. So, dari ko magprito. Napansiton may gamay. Nagkuhan na sila hang adlaw natawhan. Happy birthday, Ninjote, Andrea and Ate Venus. More birthdays to come and good health always. Samping mo kanunay diha tanan. Nag-init ako sa hangkuan. Naprituhan. Dakang tawa. Naman hang aprituhon. Daga ka yung isda sa minan. Mainit na lagi. Sige guys. Ito tag. Maganda tayo para sa birthday. Salamat ka, Ajo. Prito sa ko guys. Pero dia. Pilitin sang maajo. Kaya ron mo pilit ni nga tang isda nga dako. Okay, 1, 2, 3. Uy, dala guys. Bilid mo grabe na. Mura na, bilid. Init na nung nasiga. Ating natin ni kami pa dito balik. Ating natin ni balik guys nga gamay. Oh guys. Okay, na guys. Okay. Mag-pure-rich at mag-pure-rich. Huwag isdang saminan para maluto kayo sa dito. Ako rin ito pag hiwag ko. Sorry, ko na rin bantay. So, diyan na guys. Naluto na ka dyan. Naluto na guys. Agis dang saminan. Prito na. So, mag-prepare ako sa mga panakot para sa lutoon nga. Iskabitsi o kuan. Para sa lutoon nga. Kalman sa guys. Mama, sa nagitawag nga sweet and sour. Ada, basta kayo mauna na. Iskabitsing fish. Isdang saminan. Mag-prepare ako sa hang mga panakot. Sibuyas, ahos. So, yan. Magluto na po mig minudo. Diba? Luto po mig minudo gamay. Pansit gamay. Yan na ragad. Ginagmay ba? Di pa gamang pansit. Happy birthday, te. Happy birthday din, Jote. September 18 man ang-birthday nila sa ate. Yan na guys. Prepare ako na sa mga panakot. Taro maluto na ni. Naman, ni hapon na ta. So, yan na guys. Agamang para pang minudo. Dara pa dera, ready na imong pang minudo. Pansit na mi. Mag minudo pod. So, diyan nate. Happy birthday, Ninjote. Birthday te. Happy birthday te Bino. Andrea. Happy birthday, bo. Happy birthday din yung ate. May giluto te pansit da. Kung sa haba ng buhay. Long life. Mula yun. Ako ra. Yun. Happy birthday, te.
Nggak dapat. Tama to pa. Minuto. Minudo. Okay. Pagkara minudo, agaha kay agahang giluto katol mangkuan kanang naay sweet and sour. Magkani para ni minudo. Oh, paluto ang panang ako nang timplahan pa na ni Ja. So guys, magkuhan ako sa hahar lamang giunag. Nauna og kanang naay hiwa ang mga gamiton ng papagabril kasi sa may naglutos pansit o minudo. Hindi ako pa magluto dares kanang sweet and sour. Skabitsi. Mama sige na. Sweet and sour skabitsi. Mara ba na guys? Mara ba na pa sweet and sour ug skabitsi? Mara ba sweet and sour ug skabitsi? Mara di. Hawlain ba? Ada basa kayo magluto ko iskabitsi. Gampan akit na wahay naghiwa. Agizang mo yung nauna guys. Agizang papagabril mo yung nauna nagpanghiwa. Agizang paras pansit o paras minudo. Kaya humanidya ako na po. Gamar akong sauce na rin sa kuhan. Iskabitsing saminan. So, dahil na guys. Agahang mga panakot para sa ahang lutoon. Yeah. Sudan. Skabitche paras panihapon. Bisa na ko guys ang lutoon. Ganihaw ako kabidyo yung papagabril kaya nang hiwa man ko. Video. Bisa na ko ahos. Humot. Humutan sa ahos guys. Chip cook ta. Thank you. Shout out Tijo sa mga ante Hell's Kitchen nga kani. I-search na rin yung Hell's Kitchen guys. Nindot na siya nga mga yani pang kitchen nga mga gamit. Hell's Kitchen. Sikat na siya guys. Sikat nga brand. Sikat na siya nga brand. Salamat ka to tinay. Saan sa kasit. Hinay man. Sige. Ay dali. Madali na rin kami ni hapon namin guys. Kay kutas na. Gatis lang si bugas. Kapit na loy. Ano yan? Wala pa rin yung istan. Guys, sauce para sa amang nagama sauce guys para sa amang iskabitchi. May tilawan og sakto ra ba? Asa tong kutsara pa kay tilawan og sakto na baning lasa na ni. Hindi na guys, ang gatong sauce. Ang tilawan guys. Tangi kami. Be. Tilawan guys og majo ba? Okay. Okay. Okay gajo. Oh, di na. Yan guys, agamong skabitchi nga fish. Okay kayo. Diba? Happy birthday ninyo te. Dami handa para ninyo te. Dami skabitchi nga isda. Katong dako nga isdang saminan. Dapat may pansit. Happy birthday. Pagpahaba ng life ni te. Kanang pansit. Dapat may minudo. Happy birthday ninyo te. Manihapon ta ninyo tanan. Na guys, agarang lami akadong fish. Mga anta ninyo. Te, dadang emang handa. Dadang injong handa te. Managikaan. Managikaan te injong handa. Manihapon ta guys. Parang kalami ka jog amang gi-iskabitchi nga fish. Pansit, hapon guys, hapon ta ninyo. Happy birthday ninyo duhate. Happy birthday ninyo te. Kalami ka amang handa, injong handa te dia. Happy birthday to you. Na. Natuan na libat ang mga kuyas guys, tuwa sila datos. Pantaw. Saan ka? Manugway. Siga arang bunot-bunot na rice kuan, arang bunot-bunot sa uwan. Hapon ta ninyo. Kalami asa mo sa guys din. Bawan. Mahara sila mo kuan. Ito may nagi-wifi, kuan ba cellphone, tos pantaw, li sila. Ang pangaon. Ito nyo guys, ni pansit.
Ngayon. Lami lagi mong pansit pa. Lami mong pansit. Ito pa. Minudo, lamiin ko. Naghahangilo ko, lamiin pa. Wala na ito gamay. Ija guys, ang ijang niluto, ang gidaji, kumadog, lamiin ka dog. Lamiin po gamay. Wa, gadi, klaro, lamiin po gamay, ino. Bas pa, sa ganda, ito. Pero lami, dyan guys. Gas siya mana. Lami kini, ahay lami, day. Ang may lami, giluto. Kasi kari. Naman, fish o pancit o minudo. Pancit. O, Wala. ay, tagdanahan. Kari kari. Magkano na yung fish? Nama, day. Dinlan ka, day. Dinlan. Hindi, day.